Hi guys. Padung namin sa mga padungnan. Padung sa padung. Nami tuon karon. Unja. Kita-kita laman ta didto. Huwag sa mga pangbuhaton. Oh, bate. Sige, ging. Aga mang lidir. Aga mang lidir. Papa nang unaman sila. No. Marang ini boy ba? No. Muban na ide. Muban mo ide. Jangan basta nang gilak to. Babag sa Sunod mo, sunod. Hoy baw tong baktinag nakagawas to kay gibutangan magtikangangan lang sa sulod. Mutik ang day na yung baktin. Na mulupad mo rog. Yung sa mulupad. Lupad ng baktin. Wala nagkabug. Lupad. Dala guys sa mga agyanan di ah. Parang gaduka. Nasa nilas na yun. Piki na. Ako sila pala po. Hinay mo, kaya ang dangagara ba? Sinilas ko ka na. Hinay. Paghubo mo sinilas. Pangkuman ang itong mga tiil. Pag hinay mo, kay mga slide mo. Sukarap na stress siya. Kaya ano? Kinsa man si? Naano day ka siyang? Naanad ko pa dungid ja. Di pa ko bangis dito. Parang gado ka lugar. Ibutangan na sa nga na guys kay arong pang-abog sa mga madja. Arumaan kintahay na ha? Di arumaan kintahay ng taong nagbarug-barug. Aw ilaga day pang-abog na di day madja. Ah ilaga di ay. Kaya nga silang taong nagbarug, pero giilad ra sila. Ug mailad dagipod. Ha marukoy man pug mailaga ron. Ilada do. Insa tay. Ilada do, gutom na ko. Bot mailad ang ilaga. Tino. Asa mo paglalis ba? Hoy, Ginoo ko aram mang habuga. Saan naman ni natin tabangan. Pa sa ako una ha. Ikaw una ti. Ako una. Hinahinay mo, hinahinay. Hinahinay. Kasi mo nagubo na pagkuda ni. Di ko mo sanlas. Ang itsag ng sanlas dito guys pa. Itsag una kay sa. Apa? Atura dapat kino. Una ko huin. Himpa. Nagchine. Nasa. Oh, Ginoo ko. Hoy, Ginoo ko. Jesus, barusit to bang. Dali na mo. Grabe arang lapuka guys na. Mga kanila sa balintong na. Dali mo, hinay-hinay. Itsa lamang ito mga sanilas. Dangag lagi ka azo. Nasa mo ka dangag kay mong gikuan. Kung batay Trexie. Awi naman bikang-kang dyan mong bugan heron. Buak dyan ang agi ron. Cute ka so. Mama dyan. Sunod ti manguwang ta sunod. Manguwang na. Dari guys naidaghan daning uwang. Naidaghang uwang dani. Ayan. Naidaghang uwang dana. Ngawang mi diha. Ha? Kita mo na naidaghang pako dani nay. Da guys. Hilibot mo dala dari sapa. Gamay nagtubig. Pa. Hay ni layas. Ah, di ba nag-uwang naman day mo diha? Namba mo nakuha. Hoy. Namoy nakuha diha. Danati basig danas na ibutong tanaw wala. Suso na ko ka do. O kana mo lami na. Ako nagsuso. Oh ba? Naday susu di ay. Sa guys kay mga uwang sa mi kari guys. Kung na ba may sudan ang mudto. O naman day nga susu di ay hati. Wala nay susu. Nay susu guys. Hala. Asa? Aron to karon na po dari ka mga agianan. Maghinay ta dan kay grabing delikaduha. Kataon na mo. Una na sila. Hamang mga buwak na ni. Oo, aron daghan nang gipanglabog. Labo na ba just bag-upang mga buwak? Manggi. Ha? Mga pasasaway, gadyan ni mga teenager na sang likod. Pasasaway ni mga teenageran eh. Oh, nakatukad, nakadimidarhi. Diyan na Miss Highway. Kadan, diyan na Miss Highway. Arang luod sa sinay mo suso, di pala nakabuok do. May ijang pako tulo ka buok. Pat ka buok plus ang ijang pako tulo ka buok kala tagpila man mus nanay. Pwede may luy, pwede na law uy. Oh, laudan ko no nil.
Grabe. Ang alalison kasi kaduos. Lagi. Kaya ba kang na problema na sa kaya dyan susuupat ra nag-uwang ni dyan yung layas pa. Yeah guys, di na mirror sa mga eskwelahan sa una. Yeah, Progreso Elementary School sa grade 5 mangut ko dali na ka eskwelahan no. Sa grade 5. Agahang maestra kasi Ma'am Adel pa na mo ko, ha? Kaya sa una di pa maniingan ni. Taman grade 6 Kaya pa may mga ha? Taman Taman ra grade 6 dani. Ang eskwela ko dani kay duo raman nakaturan sa pa mo yung mga tabukan. Lamang labing nga. Sana naman rin damang puro naman ni sagbot. No, nagdaam nila sa uyong. Na. Nadi ay. Sa una kaya raman ng hinlo, awa pa man yung mga kahoy-kahoy. Ani pagani ko na yung maglatas-latas. Ani sa una guys, dani ko maglatas-latas. Dani magtaan ugkuan. Ganang na ay rintik. Rintik ba tunay ka sa una? Magtaan ko dani. Dana, lipadyan na ho. Makakuha ko tilapia. Ano mo kamalibang sa una? Di, uy, tiyo ka dyan. Wala na guys, suyod kaya naman nagkuan. Ibu. Nagamay na naman zag tubig. Lahiras yun ko'y lubi. Sakto do dahil ko'y lubi. Kompleto na. Naisuso na ay taan. Kanang uzuan. Gamay, wapa pa ni dako. Ako yung luoys puso. Tag puso guys na guys. Puso piti. Nanay, duwa ka puso ang pikas. Dali siyang. Kay ang puso ko na ron siyang. Ini tagsungkit. Guys, di anamis amang gipadungan ning abot nami. Hala. Arang lamian na ang taghumay galing kay grabing daghanang sagbot. Di among patanaw sagbot kay amo ni among buhaton ron. Maganlot kuno mi darhi, ngas nanay, silutan mi ganlot ron. Na guys. Ang daghana man kajug sagbot, gino arang luod sa kajug tanem. Kamangan. Na mo ni ka magi-sprayhan das ni Agi. Galing kay wa ko ka video dato nag-spray mi. Basig ma-sprayhan na mag-utro. Gisprayhan lagi na may murag igo raman ni dagag sagbot. Tut tut tut. Dali na mo, pag-inis na mo mga iha. Oh. Why ni tali alimatag ra. Tawanan day kag alimatag ti. Ya, labog lamiatag sa gabi, ganahan. Way lami di ay. Asa man ta mo una nay, dari ta una. Ha? Hala, ginuo ko, anong luod sa. Lagi, padong na lagi na sa mubunga lagi. Yan sa, agsagbot ka ng tepeng naman ni Dja. Tanawa guys, ng tepeng nagsagbot. Anong luod sa kadyo, ginuo ko. Na, grabe, sagbot. Uy, naghana. Guys, sagbot pa imong sus. Sa nga ni sagbotan eh, bila-bila. Uy, nga na maghabot. Saman mo, murag tagod ba? Maglaro tong tagod. Ngani maghabot guys. Kuhaan nato ni masagbot. Hindi na pata na lambong. Dako na tag-agi ron. Pag himulbulan ni nato kay luoy ka jug tanem. Nagsupat ha. Nga nagibagot-bot ng Hindi mo mga naman pagbagot mo. Huwag man kay. saan man yung mga senior citizen. Kaniyang mga kaubang mga teenager nga mga lihag mga langan-langanan man. Ano mag-iiboto. Na, ibot ang humay ati. Wow, oy, pili at tarang ni jug sagbot kay ginukon sa mataban at humay. Bahala mamutis. Na guys. Ay, siya. Ibu hirisa. Big trick siga. Nga na mong buhat sa na putos tanan. O ba? Nga ni kinabuhig bukid guys. Dalami nagsagbutan naghumay, ganlutan kay aro makaginhawa si Ja. Kung di ganlutan, wala mas tambok pagsagbot kay sa humay. Dato ra ka triksi. Tapos. Asa na po ka? Tura ka unahan. Ato ka na unahan dali. Mado naman ni makahumanta da ning isa ka luwang. Pangipundok ka na. Daog maka ugma maka kuan na pud mi mga isang luwang. Mado naman mapaginhawa ag humay. Da okay pa mo diha, wa naman mo nang giting no. Wa init na. Ibig na nang uning alas na usakat init na hinuon. Di na mi inahinunguni kay Muni na di man mo magdali-dali. Maglangan-langan man mo. May matuli na ka dining mo na. Mabuhatan na nila guys. Kumbati ti. Birahig. Birahig humay. Dapat pilig ibot na humay. Ganlot. Luto ni mga sagbot. Mga ang sagbot kay grabe baga ang sagbot. Alam ko. Grabe sagbot pa imo sus di matabang.
Kasagdan naman eh, kaya umi magsigig tanda. Sila man sa kaon din dali. Dum lagi. Bunong. Adi mo sa bang. Basta tampo mo udi mo tanan ko ang baga. Baga bulbul. Bulbul sumay. Galing po. Biga bawon sa nganda ni sagbuta. Ang mga bila-bila. Muli bila-bila. Bila-bila kuno ni. Muli kasag manupsup og vitamin sa humay. Legon ba ni sa vitamin sa humay? Kita lago in kan tigumay. Ha? Ang nakakita sila ang loin tag gumay wa sila. Si manas tadi. Mo na humay sa ating init, guys. Humay ni sa ating init ba pagtubo ni ja, arang inita kaadyo. Balintong ala ko dani. Oh, ino ko. Sabi sagbot ga. Disprehan na magan ina mo arang naman pang daghan ng sagbot. Nara ko kay kadistansya ko nila kay mga aliwaro sila dadto man sa matulin ko darhi. Ay pag-ibot guys. Ibtan og kuan. Sagbot. Ibtan kaan kay daghan na kaazo. Hinadya na naman ni ganlot tamas mahuman. Panghisa dito. Kasi sila guys to hila dato ako dari ko kay mga libugjaw. Dagtigtingag mo mga tingog ko kabaw. Minta ni diha pas mo pay pagtanang mga do kasi mana makarawan anta. Minta ngani. Galing kay giinit taman para mga inita kaadyo. Mo makarawi ka na madhan mo ning agsagbot ning gara og tubo pag bundak sa uwan dato oh. Dato day ka bitaw manglili na na. Kay kabaw manglili. Dahil na guys, pamapahuway sa siguro sila kay grabe pang initag ako diyan ako landong-landong og video. Grabe ang inita, matabang. Napukong ako kay grabe inita mas likod. Palit mang bukad ag init. Dali lang pa sa hubuton. Ba't himulbulan ni natin kaya makaginawa niya itong humay. Himulbulan. Guys, gahi man day. Gahi man day guban. Namadhan man dani. Namadhan dari dapit guys. Agdad kumoy may tubig. Diri namadhan. Luoy agdas kumoy. Mga hinutan kaya makaginawa siya. Hinutan kaya makaginawa. Baga akad sa sakbet. Na siya tumban. Dugang-dugang na just vitamins. Kaya pa itong nakabot. Gumay naman tayo na api. Kumbati! Nada mo kalipasak na rin buhay ng kabaw. Asa? Ya, kaya wala pag-asa. Nabot pa akong patang humay. Kung namin din sa maganlutan guys. Kaya arang makaginhawa ag humay. Wala mi ag isang kuan tubo kay ni humanda ni ganlot sa buwagan naman ni uguan abuno ang palami sa bunga o makabunga man gani kaloy as mo kuha laman ni si Jaja pagtubag mo di kada buntag ganlutan kada buntag ba kung di pa kado init ganlutan na sa ilikahapon na pud ganlutan na pud siya mga alas 3 to alas 5 human yes na di nang sagdan na kay sayang ginuko kung gabaan kasi ginuudan ni kamo magtanong unsa iday ganutag taron init man gud pod ni mo nang makarawi pa para mo ko ani siya kay subigan magamay ani dalit gatan na mo iguan dalit gatan na mag ganot Okay. Binta na jud pud ganutan siya ka mahinlo na ba. Ano? Hinlo na isang kuan. Pumuk manggod pud siya ganuton guys kay isprehan naman ipapatay sagbot galing kay ag sagbot wa namatay. Kay arang nakadagkaaw ka ng tag-as dito noon. Tag-as na siya. Tag-as nagsagbot yung tepeng nas kuan humay. Sabog pa man log sagbot kay sa humay. Luoy
Sumay di gandutan. Ibaan to tas binuudan ni di ato. Ati manon. Grasya na ni pohon o kaluyas ginuma mo nga. Yes no. Da okay pa mo dala. Gano naman mura naman mo gipang pasag itlog. Mura naman. Pila ni mga gwapo dahil sexy. Di ko kayang tanggapin. Okay pa ka siyang? Okay pa mo diha, mura naman mo mga gipang Ganda na mga sinilas na siya. bagan sa kuan. Smell. Sino? Waping biyo? Waping ano na? Asay waping. Waping day na. Waping mukun muna waping. Spray. Waping. Uy, kumbate sa mo dali gandot labong wa pa init kay insag mo init na ni mo so nang pahuway ta. Asan ako? Gagmay pa sila. Tasana ka? Unsa mo uli pa mo tas karangi alis siya buhol. Muli pa man mes karangi alis siya buhol guys. Saan man mga tasa naman nila mamaya basa meron. Na di bayabas. May basan ta ni. Mo bati. Kaya mo yan. Ganot na yan. Ganot na yan. Para sa kinabukasan. Char. Sana all. Sana all. May pahugot-hugot. May pahugot-hugot dyan. Para sa kinabukasan. Tamang. Di ta mag-arte-arte kay di ta mabuhi na ng arte-arte. Ay, nga. Umay mag-arte-arte ta. Okay lang maitim. Bahalag maitong basta kay wapag hapon. Bahalag maitim kay kugihan man. Bahalag maitong basta kay kakaon. Puhon. Bahalag maitom. At least kugihan kaysa puro lang arte. Mo good guys. Iyasa man ang arte-arte guys. Di mo tamak ubasa. Unja. Mawjud. Unja. Simba ko pamidaan mo sa mga bana. O simba ko pamidaan sa mga bana. Maza man ang kamao na mag... Dari karaw-karaw sa basa. Eh, nado nang... Makamao tamang kuyon man naman. Hey guys. Nami man po dalis basa ko sa inyo guys. Basta laman di mo bukad nag-init. Tira. Kung mo bukad nag-init, tarang sakita. Ngayon na siya guys, dana kay arong dugang-dugang na siya tambok sa humay. So mahuman na ni siya. Amo ni nga sa buwagan. Para mo update naman ha sa buwag. Hun. Guys, arang humukar siya. Arang humukar ibten. Kay isprehan naman ni siya mga kagwangan ning sagbutan ni ngano ba ning nang nubo pa man ni isprehan naman ning hinaragan ni unda ngano man isang wa man nga matay sige man hinu paturatoy og tubo mas dako pa mas habag pa man sila sumay. Di humana gamay-gamay na laman. Gamay-gamay na laman. Ang kamo ngano nang mundang naman mo? Ha? Ay mahimo wasuwat sa kari kay hasarin tiwason ni dari kay Siyang, unsinila sa siyang palihog. Totong gibilin. puasa kari jo siyang. Sanay si Trixie. Kari jo guys kay nanguli na lag nangundang na sila karang nang inita. Kana luoy man ko dari sumay grabe mang labong nga dari kumoy. Kari tiwason dari. Sa kari jo day. Eh, luwi ka dumay, maduna naman, makaginawa sila. Basta gandutan kay na, mo gwapa-gwapa mga karidyo. No, gwapa-gwapa kitang forma ba? Mo ni kinabuhig bukid guys. Kumbatig ganlut kay rong kabunga. Kung di ganlutan, arang luod ka ajo. Oh, grabe. Diba? Kapit mahindo siya. Makaingan ako guys kay mamagang mako kay gahi ang uban mo ingan mangasag gazig ko. Hindi mangasag tabang doan do sa ni maroy na. Doan do sa gatong naong. Wala na ta rin naong iring ibugos. Wak. Anja guys. Arang namang inita ka azu. Diyan na pang siguro mga hapon-hapon bawo ning makabalik ba mi dari. Sige no ko arang initax. To Trixie nagkuha sa isang chinilas kinabilin. Faster. Pag hinay mataga ka na ng basak. Patanawon mo na dari sa bukid. To hagnindot nga buntod.
Impas warbay mo sao mo hagbeng ka. Kinsa ilangga ni ja? Kinsa imong langga day? Si Libres. Padung mi datos kausanan nila uyong. Mo ni na kausanan ni ang mga apuhan. Karaan ka adyo diha man ni dako kajong alkasyas una, iputod na di ay. Dugay na dako kang ari. Kung makaari man gani mi taman ra pud mi datos ang ujuan na tunay ba ito ah. Ato ra pud mi taman dadto para mo ilibot dari. Para makakita mo sa view. Char. Kita mo dari sa kasagbutan. Kabundukan. May kabasakan. Mag-uban mo ang matanami. Inom ko dito sa gripo nila. Ibutang nga nagnet na na. Kahit ay daghang manok dito sa ud. Naman na mo panginam? Tiyaw. Timplahan. Tinimplahan din na. Butang eh. Kusog man day pod. Kusog no lami ini butang aw day man day ilang atop. Man day ilang atop tana. Ina nga din ni me. Ato laagan guys ito ah. Pero gay arang ladu alam mo pod ang paduan. Ito ah. Nakaanha mi danas una. Inom na pa mo diha. Dali tricks. Kaya masunod si Trisha. Gani na mga sabaan karon naka ganlot dagto arang inita man nga luja.